Biyae ang tanan ninyong mga sala ug himoa ang usa ka bag-ong kasing-kasing ug bag-ong espiritu. Juan Kapitulo 11. Daghan sa mga tao nga miduaw kang Maria ug nakakita sa gibuhat ni Jesus ang mituo kaniya. Apan ang uban kanila miadto sa mga Pariseo ug misugilon sa gibuhat ni Jesus. Busa ang mga Pariseo ug ang mga kadagkuan sa mga pari mitawag og tigom sa labawng hukmanan ug miingon, Kung sumay atong buhaton na kinitawhanan, naghimo magdaghang milagro. Kung pasagdan ta siya, ang tanan mutuo kaniya. Unya mangani ang kadagkuang Romanhon, ug kun ubon nila ang templo ug ang tibuok nasod. usa kanila nga ginganlag Caifás, ang pangulong pari niadtong tuiga, miingon, Way pagkaagan. Wala ba ka mo mahibalo nga mas maayo alang kanini nga usa ka tawo ang mamatay alang sa katawan kaysa malagla ka tibuok nasod? gisulti niya kini dili sa iyang kaugalingong kabubuton, kundili ingon nga pangulong pari niadtong tuiga. Nagtagna siya nga si Jesus kinahanglan mamatay alang sa mga Hudiyo, ug dili lamang alang kanila, kundili aron pagtigom ug paghiusa sa nagkatibulaag nga mga anak sa Dios. Sukad niadtong adlaw, ang kadagkuan sa mga Hudiyo naglaraw sa pagpatay kang Jesus. Tungod niini, si Jesus wala na magpasaya-saya paglakaw didto sa Judea. Miadto hinuon siya sa usa ka dapit nga duol sa kamingawan, sa usa ka lungsod nga ginganlag Ephraim, diin nagpabilin siya uban sa iyang mga tinun-an. Ang kasaulugan sa pagsaylo duol na, ug daghan ang nanungas ngadto sa Jerusalem gikan sa kalungsuran aron pagtuman sa seremonya sa pagpanghinlo sa dili pa moabot ang kasaulugan. Nangita sila kang Jesus ug samtang nagkapundok sila didto sa templo, nagpangutan-anay sila. Unsa may inyong hunahuna? Mutambong ka siya sa kasaulugan?